Musta mga igsoon? Kudya ni Kristo, musta ka mong tanan? Kanon sang laduna, aduna sa tayo ipamahayag. Ang ito sa itong doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga din gisaway yapon at makaigsoon nga di Katoliko. Tinalan ato ni yung tubagon ay ng mga pangutana. Huwag na matake itong simbahan. Ba't sarili pa, magampo na kita sa Ginoo. In the name of the Father, Son, of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive our trespasses against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Spirit, as it was in the beginning, never shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. Angel of God, my guardian and dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and to guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. Mula kumaigsoon, may gabi karatong tanan. Kaniyan sa kita kanilain na itong doktrina sa Santa Iglesia Katolika. Nganong maampo matag mga satos nga parihar man nato. Nganong kuno maampo matag Santa Maria. Nganong maampo matag ni San Pedro, ni San Pablo. Ngano man. Nga tao man na sila sama man nato. Atong panila. Niyang ilang atake na to. May usa lamang katigpatilora sa Dios ug sa tao. Si Kristo nga tao. 1 Timoteo 2, Kapitulo 2, versikulo 5. Wala yung tipatiwala. Si Kristo ra, yung anong musangpit sa pantangli tao. Ano man nga di man tabuditsyo ni si Kristo. May lain na tipalit sa magtigpatiwala sa Dios ug sa tao. Si Kristo ra man. Niya nga nung musangpit pataglain, hindi lang atake. At tubag mo kini. Ang pagkamanlalaban o tigpatiwala si Kristo na siya ra ug wala na ilain. Mao nga ang pagpanubos sa tibok kalibutan sanglit siya Dios man ug taong matuod. Apan dili usa lang ang manlalaban. Diya sa mag-aampo. Dili sa pagpanubos. Dili kayo sara ang manlaban sa mga pag-ampo. Sa magmaalampo. Dili sa pagpanubos. Kaya pagpanubos, si Kristo naman. Asang basa, 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 6. Ang Espiritu Santo, manlalaban usab. Si Kristo, manlalaban, ang Espiritu maglalaban sab. Mangayo ko sa amahan o hatagan kamo niya og laing manlalaban. Kinsa man ang Espiritu sa kamatuoran. Kinsa ang manlalaban, ang Espiritu sa kamatuoran. O gawa si Kristo napay Espiritu manlalaban. Ito pa din ikaw sarang manlaban. Sa magmaalam po. Ato basa San Juan 14:16-16. Nangaluwas ang 276 ka mga tao sa bangka tungod sa pag-ampo ni San Pablo. Si San Pablo nag-ampo o naluwas niya ang 276 ka mga tao. Niya, manong naluwas ito sila, nag-ampo sa Pablo. Ano man, matawar man San Pablo. Ano man itong matawar mo nag-ampo? San Pablo man. Nga ano na lawas man. Tungkol kay pag-ampo sa taong matarong, dako magkahimuan. Dako kahimuan pag-ampo sa taong matarong, dili ay sirikway mag-ampo sa taong matarong. Proverbio 15:29.
nagaluwas ang Lucidos Diaz sa mga tao sa bangka tungkol sa pag-ampo ni San Pablo. Asa basa, buhat 27, 23, 24. Si Jeremias mao gisugo sa pag-ampo alang sa mga katawhan o nag-ampo si Jeremias. Kisay gisugo si Jeremias. Gisugo si Jeremias pag-ampo alang sa katawhan o nag-ampo si Jeremias. Unya nga nung ampo si Jeremias, matao ro ang gyapon na. Tungod kay gisugo siya sa pag-ampo sa padidinotan at pagpatabang pag-ampo ngadto sa mga tao nga mabalaan. Ang dautan, kung magpaampo ka sa tao, kung sama po natong dautan, mga dili na dawaton, kaya di lagi dunggod ang pag-ampo sa taong dautan, kundi ang taong matawang rin dunggod. Palutihon, Kapitulo 15, versikulo 29. Asang basa sa Jeremias nga nagampo, Jeremias 42, 2:4. Ang may silitas mingon sa ni Samuel, ayaw paghunong sa pag-ampo sa Ginoo nga atong Dios aron luwason. Kinsay ningon ang mga tao, may silitas mingon, Samuel ayaw paghunong sa pag-ampo sa Ginoo nga atong Dios aron luwason. Nganong si Samuel may ilang ipampo, nganong di man sila? Itong kinasayod sila nga di dunggon sa Ginoo ang ilang pag-ampo, itong dula sa limang kasalanan. Munang si Samuel kay balaan man mo, na malihok ang pagpampo, mausap kita. Mahal nga birhen, tabangi mi, pray for me, iampo mo kami. Ano man, itong kay balaan man na sila. Sikit naman ang itong Ginoo. Nya kitang pag-ampo ta di man ta dawaton, ano man makasala man ta. Muna di ta mo diretso Ginoo. Ampo ta sapit yo ta sa mga santos pagi panabang aron taloson. Unang Samuel Kapitulo 7 versikulo 8-9. Ang pag-ampo sa taong santos dunggon sa Dios. Ano ni? Ang pag-ampo sa taong santos dunggon sa Dios. Ang pag-ampo sa tandi dunggon. Sa Proverbio 15:29, pag-ampo sa taong Diyos doon, taong matarong, taong na santos, dunggon sa Diyos. Santiago Kapitulo 5, versikulo 16-17. Ang pag-ampo sa mga santos mo'y saylo sa langit, ang tudbabot sa Ginoo ang nalabing halangdon, diin magpabilin kini hangtod nga iyang tuwagon. Nung sa kuno, ang pag-ampo sa mga santos musaylo sa langit, ang tudbabot sa Ginoo nga labing halangdon, diin magpabilin kini hangtod nga iyang tubagon. Asa-wasa, Sirat Kapitulo 35, versikulo 16-17. Doon tulo ka higala ni Job, miditso nga to sa Ginoo pag-ampo. Ditso siya, da siya kanan, ampo siya. Mato, gibandong sa Dios. Ngano gibandong nga sa Dios yung matawan nga hindi sa Ginoo, hindi sa pag-ampo kanto kaniya. Apan gibandong siya sa Dios ug misugo nga ipahatag ni Job ang iya mga halad nga turong baka aron pabation ang pag-ampo ni Job. Dili dunggon ang pag-ampo ngadto kanila tungod kay wala mang sultis tinuod ang duha ka ang tulo kay gala ni Job. Kay gisugo ipahatag ni Job nganong gipahatag ba Job nga ditso na lang sila. Diwa dawatas Ginoo. Sato pa mo ditso kas Ginoo wa kay sa santos po ka ditso ka ngano man o bakit sala di ditso ka pareha kag santos. Pero sala ka na kay sa kibutan ayog ditso kini ka dunggod Ginoo. Sangpit kas mga santos mga balaan kay dunggod ka. Kay dunggod ang imong pag-apo pinagis mga santos. No, naibrid siya. Job. Igala ni Job, idritso sa Ginoo. Pero sige, gitubag sino, gibadlong. Gibadlong sa Dios ug misugo na ipahatag ni Job ang ilang mga halad tungod ang halad nga turong baka aron pabation ang pag-ampo ni Job. Asa basa, Job 42, Kapitulo 2, 48. Kapitulo 2, versikulo 8. Klaro kayo. Makita na to din kung unsa ka halangdon ang mga santos. Nasangpit na nila, panay panabang, dili kay sili atong Dios.
Ang sayop pa ni mga itong suon kay nagtuon mo sila nga santos ato di pa ka Dios. Umalim na nga sayop pa nila. Kay ilamang una-una dayon ilang ibutang sila nuna nga nagampot ng mga Dios. Mga Dios. Di mo na Dios balaan. Balaan na Dios. Dios sila balaan. Di balaan yun na. Santos ka na. Di na kay Dios. Kung isipon ni mga Dios, tao mo ng Dios. Ang hiday ta. Bida. Tilan. Kamu. Lain pauta na. Niadtong mga buhi pa makatabang pero karon nga patay na dili makatabang. Ecclesiastes 9:5 Ecclesiastes 9:10 Hub 9:10 ang patay dili makaampo ug wala nay makahibalo. Inisis 2:7 ini kamatay sa lawas apil ang kalag. Na pagkamatay sa lawas apil ang kalag. Patay na wa tay masakpit. Niya sabi sakpit nuwa naman ato pa nila. Okay lagi ang ilang doktrina ni kamatay sa tao wala ang kalag apil. Sayo suon. Ang lawas ay mamatay, ang kalag dili. Dili mamatay espiritu man, ang espiritu may kamatayon. Bida. Ang kalag mo ng espiritu sa tao, lawas sa tao. Ang lawas ano na kalag. Duha man ang naa sa tao, lawas ug kalag. Nya kaning yung sampal mo nga espiritu mo na gitawag kanang gitawag kana og kining ba kadabang para makamingon nga uy yabrihan ni mo ning butilya sa bino nawa na nung kalami sa bino nawa ng espiritu sa bino kadasig ba kasibot na mo ni pasabot ni San Pablo pero duha ra gid ang naa sa tao kalag ug lawas pagkamatay sa lawas tabunan ang kalag kanto sa Ginoo asa masa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7. Kalumang ang mamatay ang lawas man ang kalag dili. Ang mamatay mao lamang ang lawas nagikan sa abog apan ang espiritu mupa uli sa Dios. Dili mamatay mupa uli sa Dios. Ecclesiastes 12:7. Mupa uli sa abog nga lawas mupa uli sa abog kay iya magikan makita sa abog. Ecclesiastes 3:21. Sa dugay namatay mipakita si Samuel. Nagampo sa Ginoo nga pabalikon ang kalag niining bataa o gidungog ang pagampo nibalik ang kalag sa bata ug nabuhi ang bata na patay na pero nabuhi magbalik nga naman mihapas Elias sa makatulo sa lawas mihapas si Elias sa makatulo sa lawas sa bata nga patay na nagampo sa Ginoo pabalikon ang kalag niining bataa o gidungog ang pagampo ug bibalik ang kalag sa bata ug nabuhi ang bata na ug napay pagkalag kapagkamatay na muna nga naay ang kalag wa mo tay buhi tuas langit kun malangit ka sa impierno sa ka kung may makisaha ka. Unang Hari kapitulo 7 bersikulo 21. Si Samuel nga dugay nang namatay mipakita ni Saul asawasa. Unang Samuel 28:14-16. Sirach 48:14. 48:14. Asang basa. Unang Samuel kapitulo 26 bersikulo 14-16. Misulti gyapon si Abel bisan siya patay na. Patay ni si Abel apan nagsulti gyapon o sulti ni Abel ang iyang kalag ang iyang espiritu. Asang basa. Ibranon kapitulo 11 bersikulo 4. Nagsulti yapon si Abel bisan siya patay na. Asa basa sulat San Pablo nga sa Hebro kapitulo 11 bersikulo 4. Pasagdi ang makapatay sa lawas dili makapatay sa kalag. Dili makapatay sa lawas o kalag. Ingon si Mateo pa ni Kristo, pasagdi ang makapatay sa lawas dili makapatay sa kalag o sa lawas. Sa lawas o kalag. Sa to pa ang makapatay sa lawas o kalag mao ning impierno. Dili kamatayon nga unsa kay impierno ang imong kalag wa nay kamatayon
Naay kamatayon nga naay pagkapalong ba, naay pagka si tawag na ay mura kag kusini patay na ba wala kay memo. Pero buhi ya pug ka. Pero pa na patay kas kalag. Patay na wa na di na ka maluwas diha. Muy pasabot ini. Nga di makapatay sa lawat o kalag. Kaya makapatay sa lawat o kalag mao ang kasalanan sa tao. Madagkong sala mortal sin. Man makapatay sa lawas o sa kalag. Asa-wasa Mateo 10:28. Si Jeremias mipakita ni Judas Macabeyo o mihatag sa espada aron gamiton sa pagpag-away. Kini si propeta Jeremias dugay nang namatay. Unsa kuno? Si Jeremias mipakita ni Judas Macabeyo o mihatag sa espada aron gamiton sa pag-away. Kini si propeta Jeremias dugay nang namatay. Na, kita mo mipakita. Ang espiritu. Dos Macabeyo kapitulo 15 bersikulo 30. Lain pangutana. Wala pa'y nalangit. 1:13. Wala pa'y nakasaka sa langit. Gawas niya itong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. O tertural. Ang tubag na ito kini. Si Kristo nga atua sa langit o si Kristo nga atua na sa langit o yablihan ang langit sumala sa saad ni Kristo. Sa ito pa niya itong panahon nga pag wat pa manaog sa Kristo gikan sa langit, sirado ang langit. Pero pagbalik na ni Kristo, abrihan niya ang langit. Yan yung abrihan. Di ba na mo siya? Asa ba siya di niya abrihan? Abrihan niya. Lumanaw na niya. Pero sa wapa siya lumanaw, sirado pa ang langit. Manawapay na langit. Pero pag abri na, doon na. Si Kristo nga tuan na sa langit ug giblihan ang langit sumala sa saad ni Kristo. 1:14-3. Sa bagbalay sa kong amahan adunay daghang lawak ug madto ako aron pag-andam og lawak alang kaninyo ug kun tuan ako kuhaon ko kamo. Sige ni Kristo tuntuan na siya kuno kuhaon ko kamo. Kung abirto na langit pinagis pagsakan ni Kristo kadto sa langit. Si Jesus gibayaw ngadto sa langit ug mibalik siya sa samang ug mubalik siya sa samang paagi siya pagkayab sa langit. Si Kristo tuwa na sa langit, ibayaw ngadto sa langit. Asang basa buhat 1:11. Motong abrihan ng langit. Kay nabanhaw naman siya. Gibayaw man siya ngadto sa langit. Pero mubalik siya sa unsa man ang pagbalik ka. Paghukom na sa buhi o nga paghukom sa buhi paminatay. Muna nang paghukom na bahinon na duha ka bahin sa tuog sa wala. Ang wala muning makasala, ang tuo mo ng mga matarong. Ang matarong duha na lang, wanay purgatorio. Litson mas langit yung matarong. Pero ang mga makasalanan adto ka sa impierno. Tingwa ang mga awas sa basa buhat 7:55. Masi San Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit kung nakita niya si Jesus nga nagtindog tupad sa amahan. Sa kuno, si San Esteban nga napuno sa Espiritu Santo mihangad sa langit, siya nga gikastigo siya, gibato siya at mamatay. Kung nakita niya si Jesus nga nagtindog tupad sa amahan. Ito na sa langit si Jesus. Buhat 7:55. Tingwa ang mabutang nga tuwa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Kolosas 3:1. Tuwa na si Kristo lingkod sa tuo sa trono sa Dios. Kolosas 3, kapitulo 3, versikulo 1. Og ang lubnganan ng abli, og daghang mga balaang tao nga nangabanhaw. Nabanhaw, migula sila sa lubnganan human mabanhaw si Jesus. Asa basa San Mateo 26:52 ngadto 53. Nanggula niya nabanhaw, ito na, muntang tuan na langit na. Episo, pagsaka ni Jesus sa langit, nagdala siyang daghang biyag. Nung sabi ni Bihega, mga tagdag ni sa mga tao, katong iyang gipangwalihan. Katong mga taong kipamatay, kipamugutan sa mga ulo tungod sa pagsiyang pulos Ginoo. Tidala nga ito niya sa langit. Asang ba sa Episo 4:8.
makita silawom sa laran ang mga kalag di antong kipapatay dinis sa kalibutan tungod sa ilang pagkamatinumanon sa Dios ug singgit Ginoo ano sa manimo silutan ang mga tao nagpatay kanamo ato pa naninggit pa nitiabaw nipiyait ang mga kalag ni taon asa basa pinadiag size 9 nakita di sa laran ni pamugutan sila ni kaniadto sa kay nagbatinumanon sila sa Dios ug singgit Ginoo ano sa manimo siluti ang mga tao nagpatay kanamo isingit nanong man sila manaog ng aron mo muduol dito ang pagtuok ka ng mga tao unang ay mugtuo nga ang kalag sa tao ko bubalik ka na niya magsusulis kalibutan ito mo na baka ka na hindi ka batay sa tao hukum dayon kung hukuman ka maimperno ka kung bawag tulangit ka o kamay na kagsa pagkaturyo ka muna nasa Hebrew Kapitulo 9, versikulo 27. Hukom na yun. Laing supat. Ditso tas Ginoo, ditso tas sa Dios. Ang iyong pangapo, dili agig mga santos. Ditso na kuno, dahil tugad. Unuan 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong masala, dili mo sangpit. Paglain. Dili mo sangpit paglain. Lucas 23:23. Si Dimas bidritso sa Dios. Pagampo, wala mo agi og mga tao. Tinuod ka na. Nga panahon ni Dimas, sa pagsangpit ni Dimas sa Panginoon, ni Dimas, ingon si Dimas pagsulti, Domini mimintumi cum veneris ignerum tuum. Nga sabi ni siya pa, Kristo, kung maghari ka na, iuban ako kanimo sa paraiso. Kung sa may tubag ni Kristo, automatic. Ingon si Kristo pagsulti, Hudi may kong iris in paradiso. Karon lain uban ka kanako sa paraiso. Na santo pa, ditsos Ginoo. Di tabo sa Pedro Santos. Sa iyo. Nga naman, katong pagbuhat ni Dimas, mo matong paghinulsol na, pagbasol siyang kasalanan, diliban, ingon siya nga, ibadlong niyang kauban si Stas nga, Uy, ayaw pag-ingon ni anak, kay gisakit siya, wala siya, kita'y ang ngayon, ining bibuhat, ini kitong kay magsasala ta. Pero kanan ta, wala sala. Mag-diskuan siya ni apilar, ni sulti, sa matuod na si Kristo, way sayo. Ni dawat siya ni si Kristo. Muna nga automatic, kay ang ito'y ni Kristo, pagani mo man ang pagluwas. Munto nga, adit so automatic. Nilusol ba siya? Pero karon, itaw, mamatay ka niya, wag ka pag-umpisal, na kaysa asa makapaingon, kaya bisultihan mo. Ginang umpisal yun ka. Buhan nga hindi ka matay ni mo. Natay ka paingnan. Tubag. Proverbio 15:29, ang pagtao sa mga taong matarong dunggon sa Dios, apan ang pag-apo sa taong manutan dili dunggon sa Dios. Ano ni? Muna kung ingon nimo. Kung ingon ninyo nga ang pag-apo sa mga taong matarong dunggon ka. Nga sato pa, kung ikaw balaan ka, kung ikaw wakay sayo, limpyo ka, balaan ka dito ka santos. Di ba ka dito santos ka man? Pero makasa ka, hapit ka sa masantos. Kay dunggon lagi sa Ginoo pag-ampos matarong. Di dunggon ang mapag-ampos mga dautan. Proverbio 15:29. Og sa 9, Juan 9:31. Si Dimas bisangpit sa santos. Kay sino santos man. Uno pidoon di size pag santos ka mo. Ingon ako santos man. Kasi Dimas, bisangpit siya santos. Di yung sitabo, automatic, mawa siya. Managsangpit kag santos. Dili sa tanang higayon mangunay ang Dios sa iyang kagibuton. Adunay iyang himuong instrumento sama sa pagpakatao sa iyang anak ni Agis, ni Birhen Maria. Pagkuha sa mga Israelitas gikan sa Ehipto, iyang gisugo si Moses ug uban pa. Dili mangunay ang Dios paghimos gibuhaton kundi isugo niya sa impinyadan. Na iyang gisugo, na mga sinugong iyang ipadala. Gawas iyang mga nagbulagibot-buhat kanong wa isugo. Muna wa na kapuslanan ng mga tawana. Nga naman, kay naghimo man yun nagkabahin-bahin sa tao.
ang nagsugo ba itong tumanon. Munang, dili at ang higayon mangunay ang Diyos sa iyang gibuhaton, ganay iyang himuong instrumento, sama sa pagpakatao sa iyang anak. Hindi so bagon. Tumatik Diyos ko siya. Pwede oy. Ang di man mo, pero wala niya buhata. Diyon sa mga, giagi ginya. Ipagi ginya nga to sa tao. Ang mga inig anak, inigawas siya, tao, di siya inigawas. Yung anak ni Agis, ni Birhen Maria, sa pagkuha sa mga Israelites, gikan sa Epto, yung gisugo si Moses, o luban pa. So di siya. Nga naman, nga nung ipasulog ba siya ni Birhen Maria? Nga nung man siya iditsulag automatic, butang. Ibo ikso ng Diyos Espiritu, 1:4:24. Ang Diyos Espiritu. Unya unsaon pagduwa sa tao, ang pagduwa sa tao, kinang magdugo. Asa magkuwag dugo, may Espiritu man ang Diyos. Muna ipasulod sa sabak ni Birhen Maria, aron makabatog ang dugo, makabatog unod, makabatog bukog. Aron may tao na niya, muna isakripisyo tungkol kay saad naman na nga ang iyang bugtong anak isakripisyo alang sa saras katawan. Muna ang dugo nga giula ni Kristo gikan kato ni Birhen Maria o katong unod nga diha ni Kristo nga natagabtab sa kasakit unod kato ni Birhen Maria. Munang kinahanglan kang mutahod ka ni Birhen Maria, oy. Pastilan ka mo. Kamo ray mga igsuon ni Kristo nga inahan. Himo mo na nang gitawag ka sa anak, wala kang tawag sa inahan. Muna dako kay na sayo. Tahod ta sa inahan. Kay ang anghel gani, ni surrender gani, ngadto ni Birhen Maria. Hail Mary, full of grace. The Lord is with thee. Lucas 1:28. Ni tahod oy. Hail Mary. Kaya mo ko na, unya, kamo, dili mo tahod. Bugal-bugalan pa ninyo. Pastilan mo. Pagkuha sa Israelitas, gikan siyang sugo ba si Moses. Si Moses, pari man to. Sama sa Salmos 96. 99:6. Pari ito, gisugo ito sa Ginoo. Pagkuha sa Israelita. Busa ang tanang mga gisugo sa Ginoo, itong tumanon. Ayaw mo sunod ang mga tao nga suguha. Kaya mga tao nang gawas sa mga 1500, nang gawas 1600, nang gawas 1900, ay magtuwa na, oy, kaya wala suguha. Ang gisugo katong nang gawas sa 1st century. Sugo. Muto yung mga inyong sundod, kaya muto yung mga sinugo. Lain supak. Gilatid ang daan ang kinabuhi sa tao. Busa wala na kayong lana ang pagampo. Wala na kayong pagampo, kaya gilatid naman daan. Ay sulat naman. Sayo pigsoon. Sayo. Job 14:5. Iglesia ang tanang may tabo sa kalibutan. May tabo sa panahon nga gitagal sa Dios. Nagtagal siya panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay. Sa Dios nagtagal siya panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay. Iglesia 3:1-2. At manay gitahatag na to, nanay itong agyaanan. Nanatay libro. Maasay atong dungan, asal takutob. Muna nga, naka na nga, tinaganang pagkatabang atong mga santos, kay nibaw na daan, nga, ano nga di makabudisyon na sino, magilatid man daan nga atong kinabuhi sa Diyos. Job 14:5. Yato tubag. Tungod sa pag-ampo ni Ezekias, nanugwayan ang iyang kinabuhi. Idungog ang iyang pag-ampo, sinugwayan sa Dios ug 14 katuig ang iyang edad. Kay kinigaw si Ezekias kasala ni niya, gainan siya, sugo si Elias, gainan si Ezekias. Tungod sa imong mga sala na matapuson ang imong kinabuhi. Matapos na ang imong kinabuhi. Ngunang tunay niya nag-ampo si Elias. Nag-ampo siya. Ginoo. Hilak siya siya pag-ampo. Naghangi siya nga lugwayan pag iyang kinabuhi. Moto giduog ang pag-ampo ni Elias. Tuma sa Isaias 38:1-6. Gilugwayan o 14 katuig ang iyang edad. Mahimong lugwayan sa Dios ang kinabuhi sa dautan. Apan gipalidan siya sa Dios.
Ang dautan lugayan mayingon dito nga ano naginan mo manakwa nga makasala man ang anong nakwa siya. Niya ano hilingan to kabuutan kay na Dios no kay na ano gikuha man. Dayon basol si Ginoo sayo pigsuon. Ano man kay may mo lugayan sa Dios ang kinibuhat si dautan. Apan giparindan sa Dios kay kundi siya usab laglagon gyud siya. Matay siya kay di man gusto ang Dios mamatay ang tao makasala pa. Kinan gusto siyang maluwas ang tao. Kay tungod kay pinahali ang tao, gipahali ang tao, gipanggani ang tao. Na gusto siyang maluwas ang tanang kalag. 1 Timoteo 2:4 nga mo siya ang tanan ng maluwas. Hindi siya makatugot nga di maluwas ang mga kalag. Muna nga palidaan gilugayan siya apat palidaan siya mga dautan. Hindi gid siya babago mo na kuhaon gid siya. Job 24:23 nausab ang laraw sa Dios sa paglaglag sa mga taga-Ninibe tungod sa pagsunod nila sa wali ni Jonas. Ang Ninibe gilarawan na sa Dios nga yang lumpagon, yang gubon, pamatyon ng mga tao. Pero tungod ni Jonas, nag-ampo, nagwali niya, nisunod ang mga tao, nagbasod ang mga tao, nagbulingit og abo, nagsulog nga, nagragid ang mga tao, mga niya, nagbutang abo sa ulo, kaya nagbasod na kinusol. Unang, nausab ang laraw sa Diyos. Wala na siya naglaga. Asa bata, Jonas, kapito 3, verso 7, nasuko ang Ginoo sa mga taga-Israel o ipahamtang unta sa Ginoo ang iyang kastigo at patungkol sa pag-ampo ni Moses nausab ang hununa sa Ginoo wala ipadayon ang kastigo no agya mo na doon ikaw saban ang mausap ang hununa sa Ginoo kung mutabang tas mga pag-ampo kinahanglan natin magkapampo pag-ampo tas ka Dios unta malugway nga itong kinabuhi namin kinikaroon ng pandemic ang uban puti nga yaya na nga sayaw sila pagadisko. Bisan tong ni anak sa kalistanan. Ang ngayon tabog ampo itong tanan. Matos Ginoo para nga mawa kining pandemic sa itong nasod. Pero kung sabi gibuhat mga tao, nagpatuyang negosyo mga illegal nga negosyo, nagpatuyang og tulisok sa isig katao, nagtunig tamay sa isig katao, nagtunig bugal sa isig katao, niya bugalan pagit ang Dios. Una nakaparat na to, o watay pag-ampo nga to Dios, watay pag-inulsol. Tayo magkasalanan at mga nahimo. Unang siguro kita na malagdag ang kalibutan tungod lang sa atong kasalanan. Pero mag-ampo ta, mausob ang Hunas Ginoo, mausob. Hunas 3, sitting at this. Unya, nasuko ang Ginoo sa mga Israel. O ipahamtang unta sa Ginoo ang iyang kastigo apan tungod sa pag-ampo ni Moses nausab ang hununa sa Ginoo wala ipadayon wa mapadayon bis kastigo no ta laglago na pero wa mapadayon manuman tungod sa hangyo tungod sa pag-ampo ni Moses asa basa Exodus 32:11 12 ngadto 14 o sa unang hari 20:27-29 2 Pedro 3:9 asa basa ni unang hari Exodus 32, versikulo 11 hanggang 14. Unang hari, kapitulo 20, versikulo 27 hanggang 29. 2 Pedro 3:9. Ang mamatay og sayo sinimala sa kasulatan. Sinilutan. Ang mamatay og sayo sumala sa kasulatan, sinilutan. Malamon, may mga mamatay nga batanon pa. Malamon may mga mamatay pa nga batanon pa. Apan ang dautan dili gayud makasabot na kini paagi sa Ginoo sa pagkuha kanila aron sa pagpasiguro sa ilang kaluwasan. Kung sila ikuno nga dunay mamatay nga sayo pa nga butan kayo tarong niya namatay sayo. Pero unsay tuyo nganong mamatay man sayo tungod kay gisiguro lang sa pagkuha sa Ginoo aron nga masiguro ang kaluwasan. Asa basa Kaalan ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 17, sa balita Biblia. Ang kabataan dili mamatay ug gabatanon pa.
kun masuso pa. O ang matigulang gayon pag-ayo. Una pa siya matay. Kay ang matay o sa panigon sa gatos, isipon nga batanon. O kun ang tao dili moabot sa panigon nga usa ka gatos, isipon nga gisilutan sa Ginoo. Basta paitan no. Masa to pa, kung kita mamatay sayo, mawata ka mo sa gatos, isipon itong gisilutan sa Ginoo. Silot ka na nato. Sa karon ngayon na, kinahanglan nga mag-ampo na ta. Maghinulso na ta. Ang mapisa na ta, mag-hinulso ta, balik ta sa Dios. Biyaan na to ang mga dutan at mga buhat o balik sa Ginoo. Aron kita siguro ang itong kaluwasan. Asang basa? Isaias 65:20. Kwaon ang matarong aron may rikay siya sa katalagman. Sa kuno, ang mga tarong kwaon aron may rikay sa katalagman. Isaias 57:1. Ang Ginoo maluoy sa buot niyang kaluyan. Ang Ginoo maluoy sa buot niyang kaluyan. Ug niya kaluyan dilipod. Ug kaluyan niya, iya ginang kaluyan. Asa basa? Roma 5:18. Laing atake. Si Kristo maungdalan nga bugtong ngadto sa man. Ngadto sa man Juan 14:6. Bos, ako ang dadan kapatid kinabuhi, way magkatsaman kulit piye na agi kanako. Matud pa. Busa dili nagtinangnanon, mampo pakitag mga santos kay wala laing ngalan nga gitawag aron maluwas ang ngalan namang Hesus. Buhat 14:12. Nawa nila yung ngalan ng Hesus. Yang anong sangpit buglain. Ngunit nakatake po. At tutubag, diha sa panubos lagi, usara ang ngalan lamang ni Hesus. Apan sa pagmagkaampo, daghan ang iyang matilyanan sama sa mga santos. Si Moses apan gitawag usab siya og tigpatiliwala. Isip pinadala sa Dios aron sa paghatag sa katawan o sa kasuguan. Galatia 3:19. Si San Pablo miingon nga siya usa ka manlalaban tungod sa maayong balita busa dili usara ang manlalaban sa pagkaalagad. Apan sa pagpanubos usara si Kristo ra. Asa basa Pilipos 1:16. Si San Pablo naghisgot nga siya usab manlalaban. Yang ano nga di mamumusangpit sa mga santos. Di man kay ang Diyosa. Basta may pinilan sa Dios mga santos kinapalaban sa mga santos. Kay matob lang Santiago 5:17 ang pag-ambos taong matarong dako kay moan. Niya mo sangpot sa langit, sangkos langit at pagampo ang tutubagod sino. Ang ato mo pagampo, Sirak Kapitulo 35. Muna mabantay ta, nihinay ta. Asa basa to, Pilipos 1:16. Ang pagsangpit sa mga santos aron sa paghangyo, pangamuyo, siyang panabang sa kamag-aampo. Tungod kay ang pag-ampo sa mga santos dunggon man sa Dios o ang pag-ampo sa madautan dunumtanan kundili dunggon sa Dios. Proverbio 15:22. Unang katang santos kay mga santos. Gaditso das Ginoo. Kay santos na. Pero sige ko na lagi, kung ikaw sa kaysa, kay buling, kay magtarong ka nga tao, ditso ka, kay santos man ka. No, di ba ka ditso ka. Ayaw, sampit ang maraming santos, kay santos mo ka. Pero magkasala ka, dangog kag santos. Dahil so ka, ditso sa Dios ang iyang pag-ampo, inyong pag-ampo, dili kay agi og mga santos. Juan 1:9, Lucas 23:42-43. Tubag, si Elipas, Bildad ug Sopar, mga dotan, bidritso sa Dios ug ampo apan giingnan si sa Dios. Moagi kani Job na iyang balaan ug ang pag-ampo ni Job maoy gidungog sa Dios alang sa tulo ka makasala. Job 4:8. Hindi so, wadungga. Na gusto kang ditso. Pero ay pagtuong dunggon ka. Kay ingon mabilya di ka dunggon basta magkasaka. Tungod sa pag-apo ni Abraham alang sa iyang higala, si Abimelech o iyang pamilya, dinugog sa Dios ang ug naayo ang ilang mga sakit. Asa basa, Genesis 22:17. Nagampo si Abraham, idungog sa Dios ang pangampo niya kay balaan sa Abraham.
Nya katong matawa dito kampo. Kampo to pero aduga mo tundangog sila sa balaan ni Abraham. Nagpatabang siya sa pagampo. Manang naayo ang sakit. Asang basa Henesis 27. Tungod sa pagpuasa ug pagampo ni San Pablo naluwas ang 17,276 kapasero sa bangka. Tungod sa pagpuasa ug pagampo ni San Pablo naluwas ang 276 kapasero sa bangka. Buhat 27, 23, 24. Sa buhi pa sila mahimong makatabang sa pagampo apan sa diyang namatay na dili makatabang. Ikles Nubi City, Genesis 2 City. Bisan ang patay sa mga santos makatabang gihapon. Bisan pagpatay na ang mga santos makatabang gihapon sa katawan. Nga nagkinanglan. Asa basa, 2 Hari 13:21. Buhay pa si Eliseo. Naghimog daghang mga milagro. Buhat negro kay bulungang mga buhat. Ang apan bisan kun siya patay na nagpadayon ang maglipayon lang gihapon sa paghibog milagro. Sirak Kondetso 14:15. Unsang milagrohan ni si Eliseo nga dunay nagdag dilubong nagdag lungon minatay. Unya napatong ang minatay sa bukog ni Eliseo. Unsa ditabo nabuhi ang patay. Tiyo mo kana mo nang naababasas 2 Hari 13:21. Gabi siya patay na mohingog ipong milagro ang mga patay. Asa basa 2 Hari Kapitulo 13 versikulo 21. Pagkadapat sa bukog ibangon ang minatay. Basahan ninyo, hindi mo matuo. Dito sa ubos altar sa Dios, nakita nga ang mga kalag sa mga martir nagpadayon sa pag-ampo alang sa katawan nga ni Asayota. Pinadiyag 6:9 o pinadiyag 5:8. Si Jeremias bisan patay apan nagpadayon sa pag-ampo alang sa mga katawan sa Israel. Siya patay nag-ampo gyapon sa pa naagi mo siya patay na makatabang gyapon. 2 Korintios 5:14, 15:14. 2 Korintios 15:14. San Pedro na suko ug wala mo sugot sa mga ampuan siya ni Cornelius buhat 10:25. Si Cornelius ni ampo ni Lord suko sa Pedro. Suko sa Pedro. Dili siya pagkanuman kay tao ra siya. Sa itubag na to, okay ni. San Pedro midumili sa mga pagsimba ni Cornelius sanglit. Si Cornelius wala pa matudluis sa hustong pagtahod sa balaan. Nganman, kay paganong ni Cornelius, wa pa siya tulis sa pagtahod sa mga balaan. Ang mga dili pa Kristyanos kaniadto nagtuong ang mga apostoles kumo makabuhat og mga milagro sila mga Dios na nga naog sa yuta. Mo man ipagtuo sa mga tao kaniadto wa pa marinyod nes kuno mga pagano pa. Pagkita ng mga tao maghimog ng milagro nga ang tao di kabot kundi milagro. Aw man na Dios na nila ilang tan-aw ng mga Dios. Muna nga nasukot sa Pedro. Kaya ang pagtuon sa Pedro nga si Cornelio pagsimba giisip siya nga Dios. Muna nga wa sugot. Asa basa buhat 14:11 nga ang kamot ni San Pablo gipahitan sa bitin. Gipa-access bitin. Niya nagpaabot ang mga Hudiyo, ang mga Hudiyo nga pagano nga nagpaabot siya sa matay kay mamatay maging pakagbitin. Karon kay giwa clear man San Pablo ang bitin siya kamot. Tugay ng tagtao wa man mamatay. Amunang si San Pablo giisip na nga Dios. Giisip na nga Dios. Mga Diyos sa yuta na naog sa mga Diyos sa yuta. Mibadlong sa anghel sa pagsimba ni Juan agig tubag sa pagtuboy sa pagkabalaan ni Juan kay ang mga balaan may sama man sa mga anghel. Mateo 22:30, Pinag 22:9. Mibadong ang anghel sa pagsimba ni Juan agig pagtuboy sa pagkabalaan ni Juan. Suko ang anghel kasimbahon siya nganuman
Kay parihar sila surugoon. Pariha mo ni pagtubo niya nga santos po ka, parihata, anghel po ka. Kay ni kabanhaw sa tao, mahimo man siyang samas anghel. San Mateo 22:30. Muna nga, mo'y pagpasabot sa anghel nga wa siya sugot. Kay parihar sa sila. Ang Diyos lamang mo'y natagag pagsimba nga bukos o hinurot na pagsalik kay siya mao ang pagkagahom. Mateo 4:10. Sa ito pa, ang Diyos ang tinubukan kapag tahod ito sa Diyos sa Diyos o may lain mga gahom. Pero natay pagtahod, pagsimba, naisip pagtahod sama sa veneration. Ang dulad. Gitawag ka ng dulya. Dulya, hyperdulia, latria. Ang latria para rin sa Diyos. Dulya para santos, hyperdulia para sa Virgen Maria. Muna nga gipasabot niya. Lain supak. Ngano man nga ang mga santos inyo magsimbahon. Ug usa kini kay idolatria. Exodus 20:5. Tubag. Apan ang mga santos masimba usab niya nang pagsimba, pagpasidungog kanila. Ikog pagtahod. Sama pagtahod ba? Sama Daniel 12:46. 2:46-47. Niya si Daniel, tubahan ni Nabucodonosor. Si Nabucodonosor, tubangan ni Daniel. Niya pa siya agig pagtahod ni Daniel. Kisa may gitahod niya. Ang itahod si Nabucodonosor ni Daniel nga ang Diyos ni Daniel, tinuod yun nga Diyos. Huwag magputahod ni Daniel nga siya din ay Diyos. Muna yung gitawag reverence, honor. Pagtahod, isip. Pagtahod, isip matuod nga sinugo sa Diyos. Ihatag ang duble nga pagtahod sa mga maglagad sa pulong. 1 Timoteo 5:17. Pagtahod sa pulong, pagtahod sa nag-alagad sa pulong, kinang duble ang pagtahod. 1 Timoteo 5:17. Ang inyong pasinunggan sila nga nangangudlay. Sa ato sila pasinunggan. Ang pasinungog nila, ang pagbibiyay, pagtamay, pagtahod. Mo ang pagpasinungog kanila. Unsa nagudlay uno Tesalonika Kapitulo 2 versikulo 12. Ang mga balaan mao ang nagpangabudlay o mihalad sa ilang kinabuhi. Ang mga balaan gihalad ilang kinabuhi alang sa atong kalawasan. Na unsa man dili nato sila tagaan og respeto, di tagaan sa tayo pasidungog. Kinana pasidunggan nato sa sila kay sila nagluwas kanato. Mihalad sila kibit tungod kanato. Pinadiyag di sais. Ang pagpasidungog sa mga balaan mo ay pagpasinung sa Dios. Kung pasidunggan ni mga santos, nagpasinung usab ka sa Dios. Na klaro kayo. Pasinung sa santos, pasinung usab sa Dios. Unang Tesalonika 1, 2 Tesalonika 1:12. Gilig-on sa Dios ang sungay, gahom, kining sungay gahom sa katawan tungod sa ilang pagdaig sa iyang mga santos. Kun mga balaan. Unsa kuno gilig-on sa Dios ang gahom sa katawan tungod sa ilang pagdaig sa iyang mga santos. Kun mga balaan. Salmos 148:14. Ang anghel kitahod ni Josue pinagis pagyukbo o pagsimba kaniya kung pagtahod o pagpasinog sa mga anghel. Josue 5:14. Ipasinog si Josue pinagis pagyukbo ng anghel. Pagsimba isip pasinugog o pagtahod. Laing pangutana, si Kristo maang ngatuwa karon sa langit tupad samahan ug siya nag-apo alang kanato nga mga buhi nga niya sa yuta. Busa dili na kinanglan nga moagi pagsantos o birhen. Hebrew 7:5, Roma 8:34. The Fundamentals of the Catholic Dogmas, page 255. Ang Iglesia nagtuo nga si Kristo mao ang tinubdan ug tuburan sa kaluwasan. Dili kay isalindot na lang si Kristo, ang mga santos na lang mao itabdon. Dili na mao ang doktrina sa simbahan. Ang doktrina sa simbahan mao nga si Kristo ra ang tinubdan sa kaluwasan. Pero di ikalimot nga si Kristo doon ay mga pinyalan, doon ay masinugo, alang sa atong kaluwasan. Unsa man, ang mga
ug ang mga apostoles diay ang sinugo nga pagwari Roma 2 ta. Wala sila labot. Pero ang bugtong nga gatag sa kaluwasan mao ra gid si Kristo kasi may tinubdan. Sama ra gud sa tangke sa tubig. Ang tangke mo ang tubig gagsudlan sa dang gidutlan sa tubig. Ni gibutangan ka na og gripo, butangan ka na og linya nga tubo, butangan gripo. Unya kining gripo latayanan kini ngadto na abri ka sa gripo makainom ka. Di kina mo kabuka pa sa tubig. Na sato pa mo ni tinubdan sa grasya ang kanaang tangke pero digay na ang grasya ngadto siya mas santos. Mao kana ang pasabutan na ang luhika ba. Kung ingon ini ang imong prinsipyo nga dili andang kita mo sangpit sa mga santos sama da sa pag-ingon ayaw na lang pagsangpit ni Kristo tungod kay si Kristo santos manusab. Kung imong prinsipyo mo kana nga nim ka mo sangpit santos ay nagsangpit ni Kristo. Nga naman, santos mas Kristo. 1 Pedro 16, pagbalaan ka mo, kaya ko balaan man. Pag santos ka mo, kaya ko santos man. 1 Pedro 1:16. Apo na ako, wala ako niyo tamaya ni isalikway. Bisan ko ng akong sakit, nakasamok kaniyo, pag-ayo hinunua. Gidawat ako niyo, nga daw usal kaanghel sa Dios. Gidawat niyo ako sama da na ako mao si Kristo. Isus mismo. Kada siya 4:14. Na kumudawat yata sa mga santos, sama na ang gidawat tato si Kristo. Tiyaw mo ka na. Unya, kamo dili mo mudat sa mga santos. Inyo pang bibiang sunugon pa dauban pa ninyo. Nauna sa batawan mo eh. Ang pagdawat sa mga santos, may pagdawat Kristo. Kasi usap ni San Pablo. Gula siya 4:14. Panood ninyo tamaya o ni gisirikway. Ni isalikway bisan kun ang akong sakit nagkasamok kaninyo pag-ayo. Inunua, gidawat ako ninyo nga daw usa kaanghel sa Dios. Gidawat ninyo ako sama da nga ako mao si Kristo Jesus mismo. Galatia 4:14. Busa ani kami gidala ni Kristo. Ug sama da nga ang Dios gayon anang liupo kaninyo pinagi kanamo. Ang busa niya kami padala ni Kristo. Muni mapinalagi mga sinugo. Kanang mga sinugo sa Dios samar na nga sa Kristo. Lugway na sa ebanghelyo ni Kristo ang mga apostoles. Muni sila mga sinugo pero kanang nagwalay-walay wa sugwa, wa tanoy labot oy. Oy labot na. Oy labot kay wa pa na sila sugwa. Asang-basang nga sinugo sila. Wa gyud kay mga sinugo pinandungan aron daw ang Espiritu Santo. Pinandungan ka sila gihatagan sa gahom. Unya sila gitagaan ba kaysa mga apostoles siya nagpanong sa kamot ang makadawat sa Espiritu Santo sila. Wa ra ba? Asang basa. Stilan. Unang maghinay ta oy. Kinan gaya ang sayutan ini. Busa aniya kami gidala ni Kristo ug sama da nga ang Dios gayon anang liupo kaniyo pinagi kanamo. Busa tataw kayo si Kristo mismo sa misugo sa pagpamati sa iyang mga santos ug sa pagsangpit sa mga santos. Lucas 10:16. Unya ningon si Kristo sa iyang mga tinuan. Ang mamati kaninyo na kong mga sinugo. Ang mamati kaninyo nga to iyang sinugo ni iyang mga apostoles. Mamati kanako. Ang magsalikway kaninyo mga apostoles, nagsalikway kanako. Ug ang nagsalikway sa mga apostoles, nagsalikway kaniyang nagsugo kanako. Unya ang sa mga apostoles, mao man ang iglesia nga gituko ni Kristo. Salikway ni mo iglesia, di salikway ni mo si Kristo. Munang doktrina sa iglesia, no salvation outside Catholic except ignorance or innocent. Tunay ning bersikulo ang atong mabasa. Anong serpito pa man nato ang santos nga ang mga grasya nga ato nadawat gikan man kini ni Kristo. Sakto lagi gikan ni Kristo pero doon na may agianan ana manang niabot ang grasya. Wa man mangunis Kristo nga paghatas grasya. Ang yatag niya to niya kamatayon sa krus nga naluwas kitang tanan. Pero wa na. Pagkumal ka man ni Kristo wa na ka magpakasa. Kung sa pagkamatay ni Kristo sa iyang pagluwas sa tuwa na kahimok sa matarong na ka awa. Di nakakinanglan, oy. Ano man, Diyos naman kabalaan maka. Pero sa diha nga napagkamatay Kristo niya, karon nagpadayon ka,
hantod nahimong kasalanan na usaon man nimo nang wa na nawa man ang grasya nimo tubag sa kayang sa mo may makapahilayo sa Dios kanato. Isaiah 52:2. Tungod sa kasalanan magpahilayo kita sa Dios. May buwag kita sa grasya. Unsaon may kinabadugtong ni sa grasya, muning kumpisyon. Umpisalta ngadto sa tilibyanan sa Dios. Tubag, tinuod ka na ang grasya nga atong nadawat ang tanan gayud gikan ni Kristo. Dili buot sabton nga ang mga santos nagipili ni Kristo wala niya hatagi sa anaa kaniya. Ihatag ug gani sa Marcos 4:33 nga kun ang mga apostoles sini kauban niya tanang mga sambingay ang istudlo niya. Way ilimod ganiya pero mga tao gani iagi nagsambingay ni makasabot. Pero ang apostoles sa iyang kauban itudlo niyang tanan asang basa Marcos 4:33. Tiyon ka na ang grasya nga ato nadawat ang tanan gayon gikan ni Kristo. Ilibot sabton ang mga santos nagipili ni Kristo wala niya hatagi sa mga anaa kaniya. Mateo 10:42. Ang mudawat sa sinugo sa Dios, kinsa kuno? Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod siyang pagkasinugo sa Dios gantian usab sa ganti nga mudawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod ng mayong tao tungod sa iyang pagkamayong tao gantian usab siya sa ganti nga madawat sa mayong tao. Mateo 10:41. Busa magkadawat ang sinugo sa Dios tungod siyang pagkasinugo magkadawat usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ang di ka madawat sa sinugo, di ka kadawat sa ganti nga maong pagkabalaan. Laro kayo, naagyan Biblia atong nabasa. Kung niya mga talaan gani sa mga santos Libericana, gikan sa buwan sa Enero hantos buwan Disyembre. Niya ang mga birthday, mga balang adlaw sa mga santos. Kuha latag na po lang. January 2, St. Basil the Great and Great Pre-Nacianin. January 7, St. Raymond of Peñafort, usa ka pari. January 7. January 13, St. Hilary, Bishop and Doctor. Obispo niya, doktor. Sa Enero 13. Enero 17, St. Anthony Abbot. Enero 20, St. Fabian Pope and Martyr. St. Fabian, usa ka papa niya gimartir. Sa January 20, St. Sebastian, martir gyapon. January 21, St. Agnes, Virgin and Martyr. Birhen siya niya gimartir. January 21. January 22, St. Vincent, Deacon and Martyr. January 24, St. Francis de Sales, Bishop and Doctor. January 26, St. Timoteo and St. Titus, Bishop. January 27, St. Angela Mercisi, Virgin, usa ka birhen. January 28, St. Thomas Aquinas, Priest and Doctor. Kutub niya, datas January 31 sa katapusan, St. John Bosco, Priest. January 31, John Bosco, birthday niya na. Iyan ang adlaw. All Saints birthdays. Gikan sa February, nga tulbod na, kumplito ni. Niya akong record, pero taas sa kayong panahon, mo rin ko yata niya sa buwan lang sa Enero. Dagang salamat sa inyong pagkatalihog ka na ko, sa inyong pagtanaw ka na ko, hinautong ta, nga magpadayon ta, o ginaot nga magpabilin mo, nga magsusi sa sakog kamayag. Kaya kiyang kamayag, dili ako ani, kung iya gid sa Dios kaniya sa Biblia, o niya sa mga referensya, ang ihatag. Salamat, ngayong gabi ka na itong tanan. Amen.